posibleng hinungdan sa pagkawagtang sagana sa kaon atong sayran kay katropang Almi Mata. Yes, may buntag mga katropa, aniano sa mga tumalita alang sa maayong panlawas. Daghang rason nga nung mawagtang umukunod ang gana sa pagkaon o kiniimportante nga masabdan mga katropa aron malikayan ang posibleng problema sa kahimsoga. Usa sa labing kumon nga hinungdan mao ang stress o mental health issues, ang sobrang kakapoy, depression o anxiety, makapahinay sa gana sa pagkaon. Ang lawas mahimong dili interesado sa pagkaon tungod sa physical ug emotional nga tensyon. Ang sakit o impeksyon usab makaapekto sa appetite. Pananglitan mga katropa, ang mga tawo nga dunay sipon o buog lain pagsakit makasinati og pagkawagtang sagana tungod sa kasakit ug pag-usab sa metabolism sa lawas. Ang pagkaon sa dili regular nga oras o dili husto nga nutrisyon makaapekto usab sa gana. Kung pirmi nga magkaon sa taas nga kalorya ug daghang junk foods, mahimo nga maapektuhan ang natural signal sa gut sa kagutom ug kabusog. Ang edad sa mga katropa ug hormone changes makaapekto usab sa mga tiguang. Natural nga mokunod ang gana sa pagkaon tungod sa metabolic changes. Samtang mga kabatanunan mahimong maapektuhan sa hormonal fluctuation ug lifestyle. Ang medication o medical condition sama sa diabetes, thyroid disorder o digestive problems mahimong hinungdan usab sa pagkawagtang sa gana. Ani ang mga tips mga katropa aron mabalik ang gana sa pagkaon. Pagkaon sa gamay pero kanunay nga meals. Pag-amping sa mental health pinaagi sa pagpahuway og stress management. Pag-ehersisyo og regular aron mabuhos ang metabolism ug appetite. Magpakonsulta sa doktor kung magpadayon ang pagkawagtang sa gana aron masuta ang tinuod nga hinungdan. Pagmatgon mga katropa sa simptomas sa kawaton sa gana sa pagkaon, kikiniusay te may ilhan sa seryosong kondisyon sa lawas. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa panlawas, inom sa Thona Plus Gold alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas sa kanyang katropa Almi Mata XFM News.